Oh, hi guys! For today's video, namin karon sa SMC side with Kuya Chong. Mamalit daw mi og mga giveaways para sa iyang mga empleyado sa CBS. So, nako sa SMC side, kauban ako ang mga tango kaila, of course, ang mga customers sa SM. Og ang guard kanang pinag-post dira sa una sa EO, sa Executive Optical. And also, nilabay mi sa kabalan ang pagkaon nan nga makabusog tutun jud nimo kay aron dili ka makabayad sa sobra. So naapod ko gi parking diri nga sakyanan Hilux ni siya, Hilux ay Estrada di ay ang tagiyan ni kay si Joseph Hercito Estrada, try. Yes, so na ako karon sa SMC side guys for today's video na ay dako diri Christmas tree murag sa Fuente Osmeña circle as in Ligan. Ang labas sa sa bread talk gigutom na ko soko, gigutom na ko sa humos silang bread na our daily bread. And of course mula labas sa Ace Hardware, mga hard gyud nila mga pangbaligya, gahi mga put house siguro yung pambaligya kay hardware god, of course. For today's video guys, mula ba sa our home o sa KFC o sa Chowking, over namiya na ko Kuya Chong sa to. Tapos sa Chowking guys ang Jollibee, where dito ko nagtrabaho, pero of course dili ko diri nga branch kay seaside man ni Escarrio man ko. Jollibee Escarrio Cebu Central. Mula ba sa talang one dining set, oh. Nice kayong dining set lang guys, oh. Tara. Dining set. Tag 1,000 ra. Palitan mo. So muhapit sa supermarket kay diri ta mamalit sa ilang mga giveaways para sa mga empleyado sa Cebu Benefit Services or CBS. For shortcut guys. And of course, mula ba sa Eats, meaning mga Goldilocks of course, pero mas lamian jud ko sa tagalimot to sa Red Ribbon for today's video. So guys, for today's video na karon sa supermarket sa SMC side Cebu. Then karon nga sketchong of mga box nga full of groceries, right? So Christmas baskets dahil ang gitna-gita. So mga aswat karon guys, gamiton nato ang atong pagka-cosgen, pagkadako sa atong brazo, as in brazo nga brazo jud. And for today's video guys, na karon sa dili sa price check. Tag 350 each. Tag 350 ings. So for today's video guys, as in galang good jud ko sa C-bus. Kay nga naman galagot ko kay ning sakay ko adito dapit sa may back seat, nagpares-pares ang mga nag-uyab. Ano sila mga way respeto sa mga uga. For today's video. Okay guys, for today's video sige. For today's video guys, natakaroon sa may kapihan. Tamba sa mga natong kagahapon. Yeah. So for today's video guys, nasa tayo mga gulay utan Bisaya. Drai. Gwapo kay tindero diri guys. Naglibog lang ko sa akong pleto na ang utan Bisaya ba or ang utan sa Bisaya. For today's video.